Pakadlaw si Kuya. Kiss na kay Kuya, dali. Bye. Kay Kuy. Na, oh baby, si Kuy. Dali, ikis na sa ikis. Oo. Kagta si Kuy, Jen, kagta. Dali. Maguba na, ano na inang unlan. Ay. Sakay kili power. Cute. Aslum ya. Aslum be, sapiya ka be. Be. Dali na lang mo sa babalo. One more. Dali lang. Hindi. Ha? Bad? Hindi kuya bad up. Naman. Musungad na lang. May bani-bananta. Araga. Makakahanin kami ni Brian sa... Ba, ano na? Rambutan. Kaan ka man rambutan? Ano man na mo rambutan? Be, pakitay mo Lego. Ang tail mo gamita, bala ang tail mo, sipa-sipa na. Muna gilang ka mo mag-bike dati kag. Dala di kay mami. Koy, dali di koy. Good night na kay daddy, good night. Shh, good night na kay daddy. Good night, Daddy. Tawag to si Rujin. De, malakat na si Mami. Buwas. Say goodbye na kay mami. Bye-bye, Mami. Nakabuot ka di ha. Ano gani mo himuon? Magbantay. Kabalo ka na magtimpla dide. Ah. Mag-ilis diaper. Hay ka mauli siya ha. Hay, anay ka daddy, hay. Si Mama lang kasi hindi mauli siya. Hay, magpakaon siya. Oo. Pakaon mo sa ha. Pakauli mo sa lang. Lang ka, pagid. Sakay na. Di mo, adal ni mo, toys. Ha? Bye na, bye. Say bye na. Bye. Bye, mami. Hindi isa.